Ako si Damian. Ginaingon, mahal ko lang ang akong pamilya. Mao nga nabuhat ko ang dili unta angay buhaton. Mao kini nitabo sa akong ginabuhi nga dili ginako mahimong may kalimtan. Mingawa ni kamasahe ko sa balhabal, oy. Niya naman ko kita dito sa 100 kapin. Pero hapon naman. Kasi garang mo kita sa kalibo magkakadahapon. Oh, uy. May babae nga igawas sa gate. Nga nagsunod sa may gawas nga auto. Mabalabal driver! Tara! Musakay ko! Musakay siya. Sakay ka, ma'am? Ma'am! Oo, og sunda ka tong auto nga bago lang migawas sa gate. Dili! Oh, ma'am. Tara, auto! Sunod na yun! Sige, ma'am. Oh. Kisa may sakay nga itong auto, ma'am, nga sundan na to. Ha? Akong bada. Og nagtuo ko nga ato ni punta siyang kabit. Ha? Imong ba na? May kabit? Mili kong auto sa akong bada. Sige na, ikaw sa dayon, dali! Oh, ma'am. Abli na. Maya kay wag gilakan ta kumpultahan sa gate. Pangga, oy, nanakaw pa gyud ka sa imong auto. Ako na lang unta to ang iabli sa gate. Nanakaw pa jud ka. Okay ra pangga. Niya na ko kay lami na kayo ungad sa imuha. Ukupan ka mong abil. Kay kabit! Uy! Uy! Pangga, kinsa na? Wala, ako nang kasawa si Glinda. Ha? Glenn, istoryahon ta lang ni Glenn. Ayaw lang paghimog iskandalo din niya. Glenn! Kamo mo'y naghimong iskandalo. Suma! Unsa yung gibuhat, ha? Ha? Glenn, kidding. Ni amo sa gawas, nagdakos mo, o nag-ukubay pa mo sa inyong mga ngabi! Mrs. Pasaylo alang taon ko. Nadako sa imong bana kay buutan mong siya unya. Unya kanunay kanya hatag ang kwarta, mao ba? O kini mo ang apartment, klaro kaayo nga paabangan kini. O ang akong bana ang nag-abang ini, maong apartment. Mao ba? No. Oh, siya cute. Buutan man kay siya. Buutan kay Maayos at kay sa kama. Ay, day, mao ko na, day! Kwarta ra sa kong bana ang nakalipay nimo. Tuwang ka sa kalipay sa sex ubadiya, kay gamay ka ng iya, ha? Kuan day, kini. Glinda. Onsan? Day, day, ay nagsaba na rin. Mauwaw ta. Mauwaw. Basta asawa ta ka, ug bana ko nimo. Di na ta maglalis pa na, uy. Karon nga nasakpan na kita ka sa akto nga doon na kay kabit. Ayaw na yung paunos bay, ha? Ha? Anhin na paglumlum uban na imong kabit. Day. O ikaw ba, bay? Ala, Ma'am, sige. ay, Lumlumi ng bunal sa kumbana nga perting gamaya. Basta pagmutubo na. Sige, day. ano mo? Day, Glinda, muli na ko sa ato, day, ha? Istoryaw na nigdarong, day. Buutang ka yun, ma'am. Kaya wani mo, gibugno ang kabit sa imong bana. Kung lain pa itong asawa nga nagkasakop sa imong bana nga, nagkakos iglaing, nagkubay sa ngabil sa iyong kabit, doon na gidugo ang banaw. Dili ko mensahan sa dugo ang akong kamot sa mga taong hugawan. Unya, asa man tani, ma'am? Ulit ta sa inyo? Di pa ko muuli. Ha? Gusto kong muinom. Gusto kong maghubog. Dad ako ko sa kaimnanan. O kuyugi ko sa akong pag-inom. Ma'am? Dooy, wa naman ni mugahi ang imo, oy pangga. Ano man ni? Giinambit ta ka nga nawa akong gana, day. Tuwara sa akong asawa akong nauna.
Klaro naman kay nga buwag ka na kasi mong asawa. Kita na lang magtipon pangka. Kita'y mag-live-in. Ha? Kunya, ari na ihatag na ko ang tanan ni mong kita sa negosyo, ha? Mildred. Kontento naman ko sa ingon ani Queen. Bisag kamay pero kun mo strong, gilok man sad pangka. Kaning istoryahon lang niya nato na ha. Mauli sa ko, pag-istoryahan sana ko to ako kasawa, oy. Okay, pero pinlis ako na kwarta pi. Hurot naman tong 20 mil nga imong gihatag atong usang adlaw. Binili ko dihag 30 mil. Paspasan mo minumam eh. Mahubugi ka, ma'am. Hubog dali ini. Mabitay tuyo na ako nga mahubog dayon ko. Ikaw din yan. Sige na, inom tiha. Ikabala ka. Hatagan ta kag kwarta isip sohol na ko di mo sa pagkuyog naman ako. Salamat, ma'am. Masakiton mo gudong akong asawa. Mao nga, ako gitawon ko drive sa habal-habal. Dila sa kong palabi mo, ma. Kay hubog niya ta. Kuminatog inom ining ikaupat nga botilya. Hatod na ko sa among bay. Ayaw dito sa among bay sa akong bana. Di ko gusto dito. Di ko gusto makakita niya. Oo. Ma'am. Ma'am, Linda. Uy, ganito ma. May nawag man. Kinsa ka niya? Wala, si tatay ni nawag. Hello, tay, kadyo. Damian! Oh, May hospital doon. Ha? Kaya ka na rin. Isa ba ng hospital, tay? Mo asawa doon, kali na tumba. Oo nga, idali na mo ka to hospital. Kaya ka na rin. Kinuko, ako asawa, ma'am. Nasa hospital? Asa hospital, tay? Kay mo na ko. Asa, tay? Ida nagdungag sa kanya blood pressure o sugar tao niya. Nya, uwi siya dugo. Kinahanglan yung tingali ani nga mga takong katidag yun siguro na. Kay, di pa rin siya ang tao niyang kidney. Dugo man. Bubalik ko lakaw, tay. Wa pa kay ko tumahubog si Ma'am Glinda. At tuon ko to. Muhangi ko niya tabang, tay. Sige, ikaw bahala diya. Buhatang tanar na kada kag kwarta ha. Aron doon ay magamit hospital. Ma'am Glinda? Muhatag ko sa kantidad nga imong gikinahanglan Damian. Basta, imo lang kong lipayan ni Papaw sa kama. Ma'am? Nagbudi na akong bana. Mr. Jack siya og laing babay. Busa, nga bitsad ko. Huh? O ikaw akong gustong himoong kabet. Ma'am Glinda? Lami akaunon si mga mamay. Namuta ay niya. Bantang kayo. Bugdo pa kayo. Ganahan na ka ni mama. Ganahan na ka mama. Agay! Lambe. Ay, leche man niya akong gipanita. Kwartahan. Bago ito mga kasama ang kaagi ni Damian, diniling tulumanon. What's the style? Lami mampod unya kwartahan is style.